Salamat, Lord. Naabot na gid ang mga panahon nga nadagan ako. Ay! Hala, oy! Di man gikan si Rico, ah. Kay God, mayag linaktan sa kanahan. Hala, oy, da! Oy, oy! Oy! Hala, oy! Oy, day! Di man di kagikan. Ay, diha ra ko sanahan day, uy. Unya, day! Kumusta naman ka, day, oy? Ay, day, kaluoy sa Ginoo. Maora gyapon bayot. Day, ato-ato lang ni day, ha? Nakoy good news nimo, day. Ha? Unsa man ay good news nimo, day? Sulti ko, be. Ay, day. Nagpasalamat gid ko, day. Nabot na gid ang mga panahon nga nadaga na gid ko. Ay, da. Hala, day mo. Daga na gid day ka, day. Ay, gid, day, uy. Gidugo na mo ko, day. Ay, mao ba, day? Hala, day, oy. Unsa kay kolor sa dugo nimo, day, no? Daw naman ka nito mga dugo, day. Birdie. Sige, day, uy. Ay, sa ko, day, uy. Kay, wala sa pagkasamo. Bye-bye, Papa Chup Chup. Sige, day, oy. Amping. Di mo kagikan anak. Ito, kabalo na biya ka na imong anak na eh. Mao lagi anak, diin makagikan. Ay, si nanay biya. Diha ra mo ko sunahan, good, nay, good. Ay, nay, nakibalita nimo, nay. Unsa may imong ibalita nako anak? Abi nimo, nay, no? Lipay kay ko, nay. Dagan ako, nay. Ha? Unsay daga? Mao gyud, nay, oy. Dagan na gyud ko, nay. Unsa tay akong nadungog? Kinsay na daga? Paminawa ra gyud imong igsuon. Daga na kuno siya. Noon sa kabayo? Nadaga na ka? Oh, sis, oy, lipay na gyud ko, sis, nga gidugo ko, sis. Saba ka diyang bayuta ka, oy! Dugo ko taon! Di ka to igit!